Maigsuon kining pagputong, no, sampulan nato ni siya, dili ni siya passion lang, it's biblical. Tanang mga nangalagad, no, dapat modelo ta, especially sa babayi, modelo ta ni Mama Maria nga atong ipasundayag ang larawan sa insaktong sinuutan sa usa ka babayi. So kung babayi ta, magsuot yun tag binabayi, panahon nga mosimba ta, panahon nga moatubang ta sa Ginoo, diya sa atong pagampo sa tanang panahon, sa di pa ta matulog pagmata sa kabundagon, kinahanglan ang atong postura, balaan. Dili pwede nga sayop gid nang mingon mo nga ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing. Yes, tinuod man na, pero ayaw iliteral. Oo, ang Ginoo nagtan-aw kung unsay naa sa atong kasing-kasing, wala nagmatter sa atong sinutan. Pero nagmatter ang Ginoo nga dapat ang atong postura balaan kay ang Ginoo balaan man. Ang usa ka dapit nga balaan nga mao ang simbahan, ipagsuot mo short, spaghetti, even pantalon. Kay ngano man, ang pantalon not consider. Ang pantalon is sanina pang lalaki, dili pang babayi. Kung magsuot mo pantalon, dili mo larawan sa usa ka balaan nga babayi tan-awon. So ang sinuotan sa usa ka babayi is dress like this. Ano? Any dress. Barato na, mamahal, 5 Gs na. Importante nga babayi ta nga moatubang sa Ginoo ug moana sa sulod nga balaan. Daghan pa kay nangalagad karon nga wala yun ni buhata. No? Sayang man. Kinahanglan kumpletuhon nato ang unsay insakto dapat. Dapat kung mutikang ta sa pagbalaan, mutikang ta nga musunod sa Ginoo, atong tumanon ang iyang mga kasuguan ug unsay-unsay insakto og dapat, no? Aron dili masayang ang atong mga pagpaningkamot para sa kaluwasan. Ngano man, dahil pa ibang mga babae ka nga gahay jud kay ulo, bisan lagi padayag na, morason jud ilaha kay lagi susti man magmatter ang Ginoo ana, no sayo pigsuon. Ayaw iliteral. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo diya sa Biblia, magbalaan kita sa tanang panahon, dili lang panahon nga magbalaan ta kay mosimba ta, katong postura balaan ta. Oh, hindi guman sa simba, dili na pod. So kinahanglan kung ikaw nga babayi, paningkamot ta nga sa tanang panahon babayi ta pagkatanawon, kung mosimba ta ipaom. Ayaw intawon. Himua ang simbahan nga burol na merkado mo, ng disco mo, ug asa mo mo paingon. Basta na lang magsuot tag pinapuok, pahubag diha. Dili diskuhan ang simba ni Igsoon. And yes, tinuod, dili tanang ni simba nga iya sa Ginoo. Daghan pong ni simba diya nga basta na lang ni simba, pero ni simba nga din maghatag og tintal ug kadaot sa uban. Sama pa ng litan o sabot pasabot na. Ni simba kang nakaklibich nga halos imong dughan nga nakita diya. Puo kayo imong shirt nga halos bro nagpanty. Di ba? Naghatag kag distraction o hinungdan nga makasala ang tao. And do you think God allowed nga ang mga pinili ang nagsunod sa kabuton sa Ginoo inaana ang postura? No. Kundili gihimo kang instrumento sa kaaway sa Dios aron daghan ang makasala matintal samtang naa sa usa ka dapit nga balaan nga mao gayud ang simbahan. Sa tanan nga alagad, be a model. Unsa may silbi nakita karon mga misyonera or unsa may silbi nakita karon nga lagad sa Ginoo, unya wala nato gitudlo ang insakto ngadto sa katawhan, manubag ta sa Ginoo ni ana. Ayaw kadlo kinang tawo, kadlo ka nato ang Dios. Bahalag ang tawo mo saway ka nato, it's okay, importante ang Ginoo nagtan-aw man kun sa ato mga buhat. God bless Igsoon.